You tell me now. Hatani batala saat lagapi tak nandaran inasisakina iyan sa mga bayaning yutawan imong kalinaw iampinan lungsod sa buntod ng matunaw umatapis na kinampay puti ang kabaybayunan walog sa sugba binisbisan bahandil ang dagat at kapatagan gumang tuburan sa kagawasan sa tanan panalanginan ihalag ko lasok taglaw sa mutya kong buhol. Alright. Good morning. Please take a seat. Again, good morning.